Sa debate ni Pastor Villaber og ni RJ Sino bay, naibulong kay ko ni RJ Sino og ngano nga magsigi man siya objection moderator nga simple gyud kayo ang pangutana ni Pastor Villaber. Nagtug-an ba ni si RJ Sino sa kamatuoran or nagpanalipod ni siya sa bakak? Ngano man nga dili man siya motubag sa sayon kay nga pangutana. Mahadlok ba siya nga maipit sa mao nga mga pangutana tungod kay iyang gidpinsahan ang bakak? Ug atong hunaw-naon bay nga kini si RJ Sino usa ni siya ka national debater. Presidente ni siya sa mga Catholic Faith Defenders. Ato ganing paminawon ang mga pangutana ni Pastor Villaber ug ang iyahang mga tubag nga objection. Bisaya, di ako nagapunting sa libro nga amo nga. Dili man na inyo so kami ang otoridad nga mo explain ana. Sunod pangutana. Dili man na imo ha. Okay, next question. Sige. Next question. Matod nimo dili ni sa standard reference. Buot ba niyo pasabot nga ang doktrina Kristiyana dili standard sa Katoliko? Tubag. Objection, Mr. Moderator. Objection na pod. Palacios, Mr. Moderator. Kada tubag objection. Mr. Moderator, dito mo mabadlong. Pastor, ang objection dili tubag. Atong paminawon unsa ang iyang objection. Naka-time post ta? Ang objection kadali lang. Ang objection dili tubag. Ang objection dili tubag. Unsa imong objection, bro? Misleading magud Mr. Moderator. Tanaw. Daghan nagreklamo oy. Dokumentong Katoliko himo ko nimong standard reference. Isus Ginoo ko yung taon. Iswila ta, pastor. Kabalo taon sa standard unsay dili standard pag tawag ka ng Katoliko gani buok ipasabot ini sa bias. Counter objection, Mr. Moderator. Ang standard para sa Moderator's time, moderator's time, Counter moderator, counter objection. Pastor, kadali lang, pastor. Ang iyon ako nimong team, pastor. Nga dili sila mo ko, Andre. Dili man ka pwede mo dida. Kadali lang, bay. Kadali lang. Ayaw, wala kay tayo mo istorya, Andre, si pastor lang. Naagani ko'y kauban, oh. Pastor, ayaw, relax lang ka, brad. Sige lang. Relax lang ka, brad. Kalma lang din. Basking, kwan, relax lang ka. Okay. Ha? Okay, so, pastor, next question, pastor. Dali pa. Next question. Sige. Lagi ko next question. Sige. Matod pa nimo kay dili man kan standard kini nga referensya buot ba nimi pasabot nga ang doktrina sa simbahan Katoliko nga nagsulti nga si Cristo Ilis di ba ni sa standard? Mr. Moderator, objection again, another misleading question, Mr. Moderator. Okay. It is a misleading question, Mr. Moderator. Okay. Objection again, Mr. Moderator. Sunod pangutana. First time. Bro, RG Sino, kadali lang ha, pastor. Bro, dawaton ang pangutana ni pastor, dili. Objection siya. Yes, sa akin yes. Yes ako, yes. Ang kanang pangutana, naaman na sa akuan sa pagkuan ni Sir RJ Sino kaniya. Pero kaso lang, kaya ang gibasa ni Pastor, dili standard, mao na nga. Okay, next question. So klaro Next question. na ang simbahan Katoliko na doktrina dili standard. Next Sunod pangutana. Mr. Moderator. Sunod doktrina nila oh. Sunod pangutana. Bro, noted. Diba. Kaya kung standard pa na, ito na mo. Okay, Sunod pangutana. Next question. Sige. Sunod pangutana. Sige. Matod pa nimo, wa gyud mi nakaguba sa imong pagpamatuod. Ang pangutana mao ni, ang tema napabarog ba ninyo nga duhang pangalan, Catholic Church o Roman Catholic, napabarog ba ninyo? Wala. Another misleading question, Mr. Moderator. Misleading tanan. Basta di matubag, misleading. Okay. Misleading. Okay. Mr. Moderator. Yes. Ani ha? Ngano na kayo kung tawag anang misleading? Wa man ta nagisgot og name diha. Wa ta magisgot og name diha. Mao ding dili gini gatubag og tarong ni si RJ Sino sige lang objection kay ug mutubag siya og tarong ni Pastor Villaber. Maipit unya siya wala na. Mabulabog ang ilahang bakak nga tinhuan. Mao day wise pod kamao gyapon ni si RJ Sino bay. Nagkatawag ko sa reaksyon sa sektang gitukod og naay saltik sa ulo kining Seventh Day Adventist. Hantod karon wa pa gyud sila ka move on sa debate namo ni Pastoy Villaber. And at the same time, focus kayo sila dito sa objection. Wa sila nag-focus sa insaktong pangatarungan concerning sa pag-implementar sa tamang argumento sa formal nga debate. Kini nga tong higala nga Pastoy nga actually nagpakaroon ingnon magud ni siya. Anang pagkaroon ng bright ba kapila na ko siya na buko eh. Itong primero pang gibuko na to kadtong giingon niya Latin Vulgate na translate sa Spanish. Buko. Ikaduha na pud natong tawag ining gibuko katong giingon niya nga di daw sila sulpot kay siak daw sila. O sila kabantay nga siak ang nagtukod ng sulpot ang upundok. Ikatulo mo na pud ni karon. Naghatag siya reaksyon sa usa ka tawag ining scene sa debate namo ni Pastor Villaber. Unya pagkahuman siya nga naghatag og reaksyon walay hanaw sa debate. Wa man ni hanaw. Tanaw ra gud ng reaksyon niya. Ang ilang una-una, kung mo kayo nag-objection, di daw kuno gustong mutubag. Palpak! Di na mao. Ang objection sa panahon nga sa debate, formal nga debate, normal ka na. Ngano man kay mahitabo lang ang objection, mahitabo ang objection kung naay una, supakon sa rules,
ikaduha kung naay masupak in terms of topic, and ikatulo masupak ang saktong lagda sa insaktong pangatarungan. Diha mahitabo ang gitawag og objection. Pag object gani ang usa ka debater, wala nagpasabot nga di siya gustong motubag sa question. Kung dili, iya lang gipadayag nga ang iyang kalaban nakahimo og violation concerning sa rules, concerning sa topic, and concerning sa tama nga argumento o sa tama nga lohika. Ana man na. So naghimo sila wrong conclusion kay paraon araon inan nakalamang sila. Tan-awa ra gud ninyong whole set sa debate namo ni Pastor Villaber nangamuti in town. Pasensya kayo ha, gani napagani nay panahon nga naapay tawag ining Sabadista at the time nga ni gawas pagkasabadista nagkatoliko tungod ana nga tawag ini nga debate. Pero ato nang i set aside. Nga naman kay kung imong tan-awon ang dagan sa argumento, mahulog nga ang mga professional matamakan ang ilang pagka-professional. Liman kag lohika tamakan nimo na. Yaga-yagaan nimo na sa inilad nimong argumento. Ang unsa man ang ilad nga argumento didto? Ang topic ang Roman Catholic Church gitukod ni Kristo ni adtong 33 AD sumala sa Biblia og standard nga referensya. Si Pastor Villaber pa mismo naghimo sa rules nga standard reference. Unya ni gamit og doktrina Kristiyana. Ako ning i-challenge ng pastor nga nag-react. Tagaid daw kog tawag ini nga record even sa social media, sa Google, nga ang standard reference na apil ang document sa simbahang Katoliko. Mo nang ni object ko nga naman sa hinungdan nga si Pastor Villaber ang iyang argumento para makalusot lang kini man siya makahaptag og standard reference ni gamit og librong Katoliko nagtuo siyang makalusot. Mo nang ni object ko kay di ko gusto maka-violate ko kung mutubag ko adto maka-violate ko sa gikasabutan nga argumento og kasabutan nga rules sa gitawag og debate. Nganuman kay ang librong Katoliko ang doktrina Kristiyana dili man na standard reference mo nang dili pwedeng gamiton sa kadto nga tawag ining debate kay ang gikauyunan sa both sides Seventh-day Adventist ug namong mga Katoliko standard reference ang gamiton. I-define na guna ninyo ang standard reference. Malawa na guna ninyo ang tawag ining standard reference kung naapil ba din ang libros Katoliko. Bangag nagyug kay ka kung miingon ka nga standard reference appeal ang tawag ini nga libro sa gitawag og Katoliko. Number 2. Nganong nag-object man ko kay illogical ang question ni Pastor Villaber. Nganong illogical man? Nag-quote sa document doktrina Kristiyana niya siya ang nag-interpret. It is a fallacy of argumentum ad verecundium. Di ba? Ako nang ginabalik-balik sa debate. Fallacious na. Kung modawat ko sa iyang tawag ining argumento, nagpasabot nga wa ko'y kalainan niyang mo supak or tawag ining mo tamak-tamak sa tama nga argumento sa debate. So, ang nag-react lang, mingon sila nga, nag-object lang man. Sige, nag-object, hindi mo tubag. Wa kay hanaw sa debate. Pagpuyo, pag-debater sa, before katawag ining muhatag o reaction concerning sa panahon sa objection. Okay lang unta. Kung ako lang ang tawag in nag-object, apil po si Pastor Villaber, nag-object po. Subot ding ipasabot po, naglikay po si Pastor Villaber sa ako ang question. Di pagkatubag si Pastor Villaber sa akong question. Ang punto din na, di lang mo kamao makigdebate. Mo na, bisag unsa na lang ang inyo ang tawag anang kuhan. Inyo sige tawag inang object. Pag-debater sa mo. Una mo tawag anang kuhan, una mo makakat-on ana. Eh kung, sige daw, tagaid daw ko ninyo og 70 Adventist ka nakagdebate nga way objection gihimo. Sige daw, ipang-challenge ko ni sila. Tagaid daw ko og kining 70 Adventist nga debater nga dili naga-object sa panahon sa gitawag og debate. Una na, number 2. Tagaid daw ko og debater sa 70 Adventist nga pag oras illogical ang argumentos kalaban dili naga-object. Sige daw. Diha palang daan, wala na eh. So, kining atong amigo, palso ni classic argumento eh. Palso in the sense ba nga, para aron ingnon nakadaog sila, di na ninyo to mabalik tong hitabua sa debate. Nga naman kay, parot gid mo adto. Parot nga parot. Mo nang di na nito nyo mabalik. Di na to ninyo ma-rewind. Kay katong panahon na, nakabihag ang Katoliko adto. Okay?
Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.